karon, ani ana sad kita sa usa na sad ka episode sa ato ang Higyaw Mindanao. Naata karon diri sa Valencia Bukidnon. So I'm very honored and I'm happy to share with you our interview with Esubanon leader from Misamis Oroquieta Occidental, no? Mialen Oroquieta City, Misamis Occidental. He is 60 years old and isa siyang mataas na leader po ng Subanon tribe. Kaya po atin po siyang i-welcome. Siya po si Gukom Eddie S. Saranshal. Hello po, maayong buntag. Yes ma'am, maayong buntag ma'am. Yeah, wonderful. At least po, naayos natin ang ating technical issues, Gukom. Gukom, for everybody to know, paki-explain po kung ano ibig sabihin ng Gukom. Ang Gukom, ma'am, maunay giilang leader sa Subanon tribe sa Ginsalunggan. So, maugin na gikanta sa mga katigulangan. Actually, ang uban na mo tawag og Timuay, pero dito na nagapit sa Sambuanga Peninsula nga part. Pero dito sa Miss Oak, mo ginang Gukom or Gunutan. Gunutan? Gukom Gunutan. Mauna siya ay mga taas nga level base sa among IPS. Oo. Nga magunit sa tribo sa Subanin. Oo. Equivalent ba rin siya sa dato, ana, ingon ana? Mauna yes, ma'am. Mauna, sa inyo, mga dato na, sa amo, Gukom rin na sa Gunutan. Wonderful. So, daghan pa miya na, ma'am, daghan pa miya na o ngalan na pa yung mga basalag ka ng na yung mga kuhan, pinaligan, na yung mga magbalbatad. Pero ang pinakahayos niya na ang Gukom. Ah, okay. So, kung hayas, ibig sabihin, nag-handle kayo ng mga mabibigat na kaso ng tribo? Yes ma'am, mo abot na sa amo pero usahay ang among pag-handle niya na is by territory. By territory. Ah, kananitan ana di man kalikayan nga ang mata among territory sa tribo na man ay mga ang nagunit niya na is mga pamilya man nga dagko. Ana nga kuan so ang pag husay ni ana usahay magbase gid dito sa imong ug asa ka nagikan nga mga barangay. Yeah. Respeto ba pero at least nga Gukom na siya kay parehas lang ang ranggo niya mo niya ang gahom. Apan usahay sa mga kabaguhan mahimo nga ilang himuong usa usahon ang kuan apan usa ro gid ang amo ang pagsunod sa among katigulangan mo ang pagtahod sa usa ka Gukom kasi agid ang mga talahoron sa tribo. Yes, yes. Subanin. Oo. Kumbaga, kung hindi ma-settle doon sa lower level, ay hapa. Diha sa imuha. Ay, yes, ma'am. Oh. Actually, ma'am, ako'y napili sa dating IPM arman ko. Dayon sa, gikan sa, kuang gin, akong apuhan, ginikanan pa sa akong apuhan, na nagibinan ni Muyo sa Lumin, ang pagkaroon. Okay. So, kibali, kibali, katong imong giingon nga ang paghusay, magikan gid sa gamay nga teritory sa ilahang kuan. Kung dili masitul dito, hantol mo abot dito sa taas. Oo. Sa kinatibukan sa kay sa Balilusa sa Misamis Occidental. Opo. So, dati ka pong municipal IPMR or provincial IPMR? No, city, ma'am, city. Niyadbo. Sa city? So, karoon sa... Mismo city ng Misamis? Sige, kinsa lang. Oroquieta City. Sa pagkakaroon, wala na. Yes, Oroquieta City. First term na ko, dayon na yung mga nalagay mga tublima na mura o wala masunod kayo ang kultura. So, mo nang hiniwib ko, hinggawas, di ko ganahan sa makultura ang pangmaagi. Karon, na gusto lagi mo, na nagpatudlo, pero mura ana di na ko istorya no basta wala pa pud kalingkod kay wa mabud na kasunod sa sakto nga proseso kay namang gi guidelines usahay dili man nila sundon ang among guidelines. Yeah, it's really a big issue when it comes to plunging into position and then you do not know what to do. Diba? Tapos wala pa talaga dun sa tamang kultura. It's really a problem kasi ang pagposisyon sa being kagaya nyo Gukom is hereditary. Diba? Yes, oo, dapat ano nabansay ka na sa paghusay, nabansay ka na sa pag-atubang sa mga kadaghanan.
So naramdaman yung problema na yan. Pero ang amo ang amo mong sitwasyon sa subanin, ma'am, kung ina na pananglitan nga makita na mo nga wala mo ila ang ubang sa kultura nga tinuod na kultura, mugawas gid niya na kay kami may masala. So yeah, that's gusto, true. Kami na. Masala at the same time magabaan. Yes, so ang grabe gid ma magabaan kay adto ra ba na muhapak sa kaliwatan. Yes. So, muhawa mas maayo pay muhawa ka o manghunaw ka kaysa magpabilin ka nga sayop ang imong pag padagan. Sure, padagan mo. Kumbaga mag-accumulate ang sala ang tod muhapak na jud na dito sa kaliwatan jud. Yes, I admire you okay. That for that. So mo nang kuan gyud ang amo ang tribu is mga pamaagi nga gibilin sa mga katigulangan, sensitive kayo. Dili gyud namo basta-basta ipahungaw kung gani kung among tanaw nga dili gyud masulbadaan, lagay dili masunod ang kultura nga pamaagi. Amo na lang nang ihilom mo, padapli na lang ni. Yes, oo. Okay. Kaysa naman pero, apil pa ka sa tunglo. Yes, kay kung imo nang ipadayag kay wala man na sa adisir ka mo padayag ka ng sitol na mandaan sa inyong libel. Yes, definitely. Pero manay usa nga nakagubot sa among kahimtang karon sa dita ingon nga aning sa katilingbang trip subanen kay usahay ang nagpadagan sa mga pulong wala mang sunod sa kultura nga dili angay ipadagan nga di na bisan dili pa angay ila nang ipa isabwag tungod kay wala sa kabalo sa kultura. Maoman. Kaya ang dato baya sa unang panahon ang usaray sinultihan. Umusulti gani ang dato hilumang tanan, di ba dato? Yes. Goko. Yes, sinud na. Mao na sa amo pod. Mao na sa amo, mo nang respetado ang usa ka kuan pero dili na ko ikalimod sa akong obserbasyon karong panahon na mura na amang gid ko diha na dugay man gid ko dali dekada 80 pa. Actually ako makita nga halos na mura na og mga millennium na ang gigamit sa mga leader. Adit na ko ay nako makita ang makita lang nako mga 20% lang siguro ang nagsunod sa kultura. Manang ingon tayo ng tulong ang usahay mapadapin. Mga 20% lang ang akong klaro nga nakita nga nagsunod sa kuan kultura. Ang iti ana murag sagol na or nang ilan ang dili na masabtan kay hantod ang mga sumusunod naglibog pod. Yes. So, ang kamot mi nga mapabalik. Actually, sa akong paglingkod, ang akong giuna unta, giyod ka nang naang mapabalik ang kultura na mo. Pero, igo palang unta kumupresentar, hindi na ito kalikayan, na dili na yung pagdaot, sa na yung mga political power, na di na lang kung iokin sa sila. Mao na yung nakadako, kabuak sa, kay, manang mangandoy sila nga, hius ang tribo para nako dili nako makita tungod kay wala sila ma wala na sunod ang kultura. Yeah. Actually yan nga ang malaking irony ano kay imbis nga gipalingkod unta ang IPMR kay aron masunod ang kultura usay matabunan ang kultura kay katong uban nga gustong mukan sa kultura ang gustong masunod kaya talagang pressured ang mga kagaya ninyo. Kasi sinod na ma'am kay, ay, may ano mga hitabo. Kaming mga naaragid ni nagpuyo sa dumin, wala gini alam sa pagpadagan dili sa mga dili sa patag. No? Usahay, ang mga tao nga amurapod nga kadugo, nga mga taas nagaalam, na yes. Wala kultura, muto nga sa amo sa bukid, aron maghangyo na mangayo sa ilhang gahom. Yes. So, siyempre, among tanaw kay, gusto man gyud ta parente makikunik pud sa gobyerno aron ma atong matan-aw sa ang pagpalambo. Pero ang problema human nila makabot ang ilahang gipangayo ng mga gahom. Tuan na sila gauban-uban sa dilit nila katribo. So na mo na yung problema karon. Realidad ni siya nga mga panghitabo nga wala makita sa taas nga unta makita usab sa mga labi na sa mga anang mga departamento nga gitahasan nga ilang makita sa ground. Pero sa prayer man sila o nang kuan lagi wala nila makita ang tinuod nga problema. Understood. Ano na yung, pero among kami galaom gyapon ni nga mabalik kina siya makita gid namo ang tinuod. Okay. Maning kamot man pud mi nga mapabarog kay ni adtor man pud mi ga ang pero unsay mga kuan niya basin umasabtan kami karon pilang adlaw. Yeah, di lang tamawad ano paglaom kay. Yeah.
Ingon ba sa akong banay, your foolishness will go back to your body. Kung sakto ay mong pamalakad, mayo jud nang kwan kahinatnan. Pero pag makita sa mga apo nga naay gamay nga sipyat diha, ana jud lay pitik. Moni, kung manay bisan unsa kagamay ninyo, kung nagsunod gid mo sa insakto nga gibilin nga mga patakaran sa inyong pagkatribo, maabot gid panahon nga mubali kamo gid ang pangitaon kay katong yes. Nang kwando naman kung mga katong mga apurado kay nga bisan wala na ya mo wala na masunod, maabot ta man tong termino ato. Yeah, I understand. Actually nung sa analysis no, i-analyze na to ang kwano sa flow sa IPMR issues. Sa dihang naanay sweldo, nanggawas na ni mga dato ba eh na dili man gani yes, nahibaw-an nakailhan sa una. Oo. So yan yung mga naririnig ko, yung tipong nakikipag-agawan na sa posisyon, nakikipag-agawan na sa, alam mo yon. Oo. And eh, hindi mo nga yes, nakita sa una. Oo. Yes, agree ko na ma'am. Kaya mo ginanitabo. Kaya kami, akong sa obserbasyon kay na magin na ko ang record po sa mga leader ni adtong panahon sa amo sa Miss Oak. Kadtong mga tao nga among kauban sa sakripisyo ka ako 21 anyos pa ko nagkuyog-kuyog na ko sa ilaha. Kami na yung mga abot naglagyo. So amo na ako nakita nga ang kauban na ko sa nagsakripisyo nga kami ang mugasto sa kaugaling kwarta. Wala na ron, mura na siya napadaplin, mura na bully na kay pagwa sa ang IPMR ibut kang sa gobyerno maayo man pero pag-abot diri mura na mining ako amon tan-aon mura nag kanang irok bagi na bayad sa kabukog giaway pero sakto to imong istorya nga nakita na ang mga tao kay amo nakita karon nga kadtong wala gyud magpakabana ni adto mao gusto mo kuha karon sa pwesto so yes. diha nagkagubot kay di manggaling mi maalkansi man gyud mi kumbati sa diri sa taas So, among nakita sa among kultura nga mudaog gid may kay mangundang ron gina sila kay masuman na sila kay ang ilang gihimo mali na mo nga sa bukid mo hangyo nga mao na kay maintaw sila so kapuni nga dili maintaw kay mukuha sila kay sila kunoy qualified so ang tao ng mga tinuod nga leader wala na lang mutingog. Yeah. Actually, isa yan ang medyo nakita kong nakahinder sa mga kagaya nyo na mga customary law holder. Yung mga qualification. Kasi ang qualification nila mas kakabalo, parang merong degree, parang merong educational ganito, ganyan. Pero actually, baya, gukom, sa akong nahibawaan, kasagaran baya nga nag-customary law nga nagagunit. Wala baya yung mga edukasyon dyan na tagaas. Pero inulinan. Oh, yes, nice yes. Di ba? Oh. Yeah, yes. Tinood yun na, ma'am, ka ng dili manggod sa kisutan ng IPMR. Akin ba, tatamuan ko yung mga gukom na dili ni taas o grado. Pero sa kultura, ayaw mi niya na. Pero ang IPMR is mag-agad di po na siya kung sa ipagala. Pero sa hay, dili na may paminawon. Yes. Mga problema ba na among gikalibgan kay kami mo na handog karon wa gid mo undang ba pag pakita og kanang mga kauban nga kabalo sa kultura para nga matabangan mi yes so, yes bali mali kay usahay usbon ang nanay mga kasabutan nga gani ang mga kasabutan sa tribo labi na kung human na siya ritual sa grado na siya yes. Ang mga kasabutan sa tribo ka unsay among atong himuon pero ang problema usahay ilang tuison. Yes. Wala gina. Verbal ba ya? May sakitan anong tuison ang kasabutan. Understood. So murag ma sense na ako nga daghan kag nagian nga mga experiences jud nga. Murag labuan na jud ang. Actually, ma'am, kung anong good na ako mao'y representative sa kante sa mga training, kung nahimu kong sa niad to paligid, nahimu kong bukom, nahimu kong chairman sa overall nga basalag, kanang gitawag na bubog babalaon. So makita din ako ang kuan mo na pero lang lagi, usahay ang akong nakita mong good ang gusto mo bunit sa tribo, kadtong mga tao nga
nagagikan dito sa mga political ng mga leader kay ang Mayo. Amo nang susan pero amo na bus lang giinan og wala may problema bisag kinsay mo lingko diha ang among problema nga sunod ang kultura og supakon manggaling mo na mo sa nakahibalo sa kultura dili kami ang nagsupak na tao kundi ang among bala customer loss. Correct. Oh. Ang among balaod no nagsupak sa ila. Correct. Okay. So much sa talagang marami ka na experience diyan, Bukom. So kamusta naman po ang COVID diha sa inyo ha? Ang pandemic, wala ba yung mga IP nato nga na COVID o unsa ba? Actually dire sa siyudad na naman gyud. Again sa among city hall naman gyud na positive. Pero sa amo sa tribo kaluoy ni ako. Kalawin niya po mong babasa, wala na mga kwan dito. Kaya actually, namang kita ko galing yung tambal kung ato lang ipangayoon niya po. Yes. Ay, ang mga sakit sa COVID, abi mo, ang amuntan ako sa COVID, ilaram ng general, gihimong usaka pulong na COVID. Pero ang mga symptom niya, na yung mga tambal na nagikan sa dumin. Apang, wala lang maposis, o kanang mga herbal, na, o nangandoy lang po niya nga dili na may maabtan ng mga sakit. So ang amo na lang pamaagi sa kuan ang amo yung hangyo nga mo tawag gid mi ni apo magbabasa na unta pahilayo na mo nang mga sakita kay bisan tuod nga naay mga tambal niya na nga alternative nga tambal sama sa mga hilanat ubo sa kadiha mga flu mo man kay ang mga tao aron tawgo nila COVID gani sa amo sa tribo ma'am dili na lang mi magpa kuan dili na lang may mag-hospital o hilantan kahit basig ila na yung i-consider o COVID. Manambal na lang gini sa mua. Gamit na rin yan ng mga herbal kahit usahay wa may ikapalit. Klaro. Karun ro ba dyan, bisan gamay nga hilanat, ihapak sa COVID. Sakto na. Dato, nago ko. So, kamusta man po? Pila ka hectares po ng imong kanti nga as being head claimant? Gokom. 6,997 mo release. Okay. So So unsa may nakabutang sa inyong ads DPP ana dato? Unsa joy inyong development na gikuan ana? Actually, nami walo ka kuan. Kaya ang walo ka sektor amo man ang gi kuan. Ang number one ginamo is simple ko may hisgot tag level pag ginabuhi man ah. So kabalo man gid manginabuhi ang tribo. So at least mapunan lang. So ang amo gyung gikuan isa ka ng mga farm to market road. Oo. Para nga mapasayon ang pagdala sa mga produkto diha sa baligyanan. So mao na amo ang ayon bahin sa pag anang edukasyon ana man po yung mga mamaninabutang dito. Naman po yung naka-eskwela na mo pero di gintanan gumikan sa kulang sa gasto din sa atag sa gawas o na mga scholarship. Yes. So bahin sa among environment dako kay may ana o katampo kay amo man gyud pagputiktahan nga bisan tuod nga kami mo gipasanginlan nga mo ay mga nagputol sa mga kahoy nang sa environment pero amo nang natubag kay dili man gud pansuhulan naman mga karon. Amo na siyang usa na sa among gitutukan nga mapabalik siya kadtong mga dapit lang po nga dili ang iti karon kay naapil na sa among kan. So yeah, sa DPP diha kay na diha ang health na diha ang edukasyon ang infra mao gina among gikuan diha na diha ang mga livelihood. So na lang po may mga livelihood pero amo bantan aw nga dili pa kayo di ni kumbinsido sa kauswagan tungod kay kabalo mong ita nga ginagmay rapod ang ihatag. So, tampo livelihood sa mamuhi o tag mga magkwanta, swine production ta, or mansa, mga livestock, mansa, mga manok diha. Tagalan tag pinakabok, di man ta madato. Amun tanaw ba nga, kung ta sa kabok baboy, dugay pagkagpaabot ng mulaghan. So, mahuna-hunaan pa, may mo pag-ihawon sa mga sakop. Tumandik kayo na mo. Ang amogin nga, kanang unsa gid nga mabuo ba? Badako. Yeah. Ang asay kami, mga ayaw may glemyot, dinagko na lang. Manang, subahin sa yun na lang yun. Ang ads DPP, dako kayo sulod. Pero usahay,
wala kayo ma wa pa namo kayo matutok og presentar na human nag presentar sa sila sa lokal wala pa kay nila murag wa kay nila mapalalumi ba so manang sa high dili kay matutukan nga katong mga sulod sa SDPP dili nila matutukan sa mga budget. Yeah. Nasulod sa among kwan. Pero amo na lang po nang i-agwanta, ma'am, kay total sa isgutan ng pangproyekto na may barangay officials. Mga ginailahan mo ng trabaho. Good, ganaman nila ang ira. Ang amo lang gigita na nga kaming mga guko, mga leader sa kwan nga ang amo maprotekta, ang amo ang ging kultura, mga tradisyon, mga ang amo mga pagtuo o mga pamalaod, moro gina among giampo ang ipangandoy nga mo na matutukan po unta bis diha sa Italo. Kay mo man ay irespeto ang ato. Pero usay dili na mawala na sa mga sistema sa mga ang mga bargaining ng mga proyekto. Ang pero ba pud ang mo bargain sa proyekto, amo pud katubo sa dili man pud di mahug na lang niya isa. May muabot na yung dilit. Yeah. So, problema lang gyapon sa mga problema lang gyapon ni sa mga ina nga sistema. Basta bahin sa mga SDPP, daghang gisag sulod. Mm-hmm. So fund lang talaga ang gipangita. Okay, so nanay yung mga ginagmay nga napandingan dayon usahay pod labi na sa livelihood, napog ko napoy kakulangon mismo sa mga tribo nga beneficiaries. No? Ano, rag, sinati na na naka siguro na kaya sinati mo na pag-abot dito sa beneficiaries kay di maginahawiran ni Gukong kay di man iya para manas beneficiaries pag-abot dito sa beneficiaries murag dili nila maampingan no kay binag mga livelihood sa mapilyor so sa to pa si Gukong mo ay luoy kay mao tayo na mapangutan ato nga na so pero bisan nakasabot na pud niya na kay di man pud pwede na mo kasabaan ng among katawhan. Kaya ang mga may kultura na di po ka masyari. Ang among kultura kay may higugmaon ng iskalinaw. Unang, regin may mga saba. Unang, usahay kami na lang hinoy kasabaan o kami na lang pulihan kay di ko na may maayo. Pero kultura ang mga itanaw. So pagpadagan na mo sa LCPP, kultura di po. Once nga ang pagpadagan na mo sa mga proyekto di sa LCPP, dili mi komportable anak. Agukom ka ng inyohang pinaka-festival diya, pinaka-dagong ritual, unsay tawag? Actually ma'am, dili man gini ang ibungad pero ako na lang yung iwan total. Ang pinaka-dako gini festival, amo lang ang litukon ko namong ipahigayon, dili na namo pinilitukon. Pero sa pinaka-dako, sagrado, na mag-abot niya aron among iyagyag ang mga pamalaod magdala sa patag teritoryo sa kinatibuk-an kana gitawag na mo buklog. Buklog. Aya. So, opo. Oo, nangilabot ako ayun. Na. Pero asa ko ma'am. Pero ako lang ang gilitok para nga matabangan niya kana. Apil na sa among iparespeto. Opo. Ang ganda masabi. Okay. Muna among gusto ipaabot sa IPMR nga ma. Ano man ang usahay? Anong niya ka na? Usahay kay kontrahon na yun. Pero namin bitagang mga ritual sa sama sa gitawag na bunyag. Ang amo niya na, mga ano, bata man na. Kuhan, panagay. Ano, dayan ka ng mga ano, gisuk batang. Anong kuhan sa mga bahin sa ritual sa mga pag-uma. Kanang mga labi naglasang. No? Ayun ka nang ang among last gid nga ang among yung kuan sa pasalamat kana yung gitawag na magpasangko. Pasalamat ka. Pasangko. Mo na gi kuan na gi celebrar na dili sa Misamis Occidental niya pero pag change o gobernador kang gikuha kay naiwan nila masabti siguro among pagtan-aw nga lahi mangong gobernador wa pa sa kasabot sa pud. Nang wala na lang sa pud ni. Pero nagpabilin kay among giingnan nga ang dili mi mo uyon nga kuhaon na kay pero ilalang gi pagundang sa dira sa ilahang dili sa sentro pero pili man kuno adto mi magpasungko sa amo ang direktory kay means pasalamat man sa amo ang mga pasungko. Okay. Dato na curious ako no. Ang akong duha ka anak nga akong tulo ka anak nga babae, akong gipa-ritualan, gipabunyagan sa tribal. So ang akong
ahong gipapirma sa birth cert, sa baptismal anak nila dato. Kamo ing anak po diha naga-issue pod mong papel sa birth cert. Baptismal. Ayos, ma'am. Ako, ma'am. Sulim na yung sing opisir ko. Oo. So, makabunyag ka. Makabunyag ka. Dili ko makabunyag. Ang ako, ra, makakasal lang ang sulim na yung sing. Kanang makabunyag, lahi po na siya. Mao nang kadtong mga tawag na mo o mga balian. So, mao mong gunay mo pahiga yun. Pero, naapay makamawa na. So, sila na mo pahiga rin sa ritual nga tanang na ang gikan pa sa pagsabak, pagpanamkon sa bata, na dahil ilahang gitrabaho. Oh, anay ni Panginoon na yung mga ritual. Hantod, manganak, hantod, bunyagan siya sa tribu. Oh, nami, okay. Anak. Pero usahay, naapoy magpatuo, amukod sa nang iobserbahan kay kasagaraan sa naghimo niya na nangamatay ng mga gud. Oh, mau ba? Ayun, so nalay na ka makamagibindan, pero maligin na nga sa diha nga murag i-discriminate ug ibuli ang amo ang sistema amo sang gitaguan. Yeah. Karon kay murag magbanhaw nga na tawo man gid ang among pangandoy nga mapabarog gid siya. So amo pong giya naman anam og magawas. Yeah, so, na namo pod kay bisan ako bisan ako mga bata namang gi napahigayo ni ana ngayon na lang. Kay sa tribe baya no actually karon ang birth certificate mura gitagaan na og dagkong pagtagad sa gobyerno kay daghan namang ipangkuan og birth certificate no pagabot diri sa bunyag baptismal ang uban baya nang itajug baptismal mo na nga ako po na sa ko ang dapit chada jud unta nga kana mga balyan na to no mo issue. Ambot lang unsay kultura ninyo kay inaay o mga eskwelahan usahay mangitag baptismal certificate sa bata. Yes ma'am, so mao na yung among karon nga gi kumbati pod kay dili nila ma-recognize ang sistema sa tribuhanon nga pagbunyag. Kay mismo ang eskwelahan mangita sila kato mga baptismal sa religious baptist. Yes, oo. Baptism. Mao ilang pangitaon. Dili wala sila makasabot sa kung kumpirmahan dito sa dato, ikinahanan pa nga mariko. Ang ilahan ko, nga makabalo sila muna usahay. Ang eskwelahan po mismo, o katong magkinahanglan sa mga birth certificate nga eskwelahan, ngayon ko nga wala po sila magrespeto sa customer kultura. Kay, wala man nila, wala sa customer laws, wala man nila irespeto ang bunyag niya nga gipahigayon sa tribu nga gipirmahan po sa usa ka gukom. So naamoy gina-issue nga papel sa baptismal dato gukom? Wala may issue. Wala. Ang amo lang diha nga actual gid makita nga kay pinaagi man sa mga padugo sa manok. Maogayop oh. Moro ni among sa pagkakaroon ko mo ngita sila, pwede na mo sila tagaan o kanang naang kuan pero wala pa may nagsabot kay kinahanglan pa pud nga sabutan sa mga gukom. Oo. Na naon pag-isyo tro sa pag-facilitate sa NCIP. Pero wala pa may kaabot din ha kay usahay pangayuan mi ana dili man gid mi mo kuan basta di na mo maayo pag sabot. Oo. Nakit-an jud na ko na siya nga issue dato kay akong anak gi pangitaan og baptismal. Unya, di ang akong giingon nga naman koy ako na jud nang gipangandaman sa una nga ang dato jud ipapirma na ako nga ang akong anak kanang na baptized through tribal. Mo na ginapakita nako. So siguro kay written man gud usahay ning kinahanglan aning atong mga gobyerno ba. Muna, yes, ako ba na mo ha? Ang tigo aka ng mitinganan jud na siya sa mga elders. Pero mas maayo nang inyo kanana mo na plaster ng mga written sa amo. Yes. Kinahanglan pa pod na mo hisgutan kay kinahanglan pa man na mo i-recognize og kinsa pod ng mga tawo na kay basig na apoy mag-written ra pod nga dili pod mao. Oh, sa yes. Sa area. So mo pod imong gibantayan. Kinahanglan ang baylan jud, balyan jud nga authorized ang mohimo. Ana. Okay. Ang authority nimo sa kasal. Yes, nara. Pero sa bunya dili na ko authority. Authority na sa balyan. Kay dili pa ko magbalyan kay dili pa nako kaya. May authority. Kay... Actually mo nang akong gusto pud na matambungan diya sa Subano tribe ka lang dagko ninyo nga ritual. Pero sige lang tungod kay COVID pa man karon ato lang ning pauyunan pud ng COVID na gusto niya nga mag kapakapa pa. Ah, mawala gay. Ah. At
Lagi ba? Kasi ang tribo dili mawala ang tribo. Naramdaman yes. Kanunay. Wonderful. Sabay na lang ta sa plano sa gobyerno. Sakto. Na gukom unsa man ang kwani mo sa mga kabataonan karon diha? How about the education system? Mga pinaka porsyento ang naka-eskwela o dili naka-eskwela sa imong kadti? Actually, sa among matag kadti or matag sa Intero Barangay sa Orqueta, namang i-identify na kadti. Mm-hmm. Alos, puro-puro naman yung na-eskwela, kaya na may mga eskwelahan sa kwan, pero ang makahuman mura o siguro na alanas mga 40-35% nakahuman gid o kurso. Nakahuman gid siya nan, pero ang problema na po, pagpang-empleo, kaya pag-abot dito sa mga ranking ay, o sa bisan galing na yung mga maestra, mag-isod po daw ng mga IP. Kaya, naraman taon po ng graduate sa dili mga bagtik ng mga eskwelahan. Oh, loy. So muna wala kayo ang hangyo nga then usahay na ay mga sinati maginamo kay ako ang mga akong bata bud pasir man. Kuanya eligibility pero pag apply gid ba gansig isa sa kuan. Kay may pangitaon tong mga asa nga university mga bagtik ng mga university then ay mga requirement nga dili gid makuha sa IP. So wala na lang ni, mga bisan pa og 100% siguro kahumag edukasyon ang mga tribo, akong tanaw, sayang lang gyapon ka, wala gyapon yung mga opportunity ng mga katabaho o gili mong langyaw. Yeah, okay. Gukom, ang ganda-ganda ng observation mo na yan. Actually, siguro i-address natin yan kay Commissioner Ronald Adamat. Kay si Commissioner Ronald Adamat mo, na commissioner nato sa higher education. Kanang imong observation nga, na watcha da kayo na nabisan pa daghang mga nitibo ang makapasar kung ang atong mga institusyon pod sa gobyerno ang gapangitaon kada mga high standard nga eskwelahan di hapon maka-avail ang mga IP. So yan po mga igso na nanawagan tayo sa gobyerno from the GOCOM himself no na bigyan naman ninyo ng pansin, bigyan niyo naman ng konsiderasyon at bigyan niyo naman ng attention yung mga IP na graduate. Oo, wag hanapan ng sobrang taas na mga eskwelahan kasi siyempre yung makakaya rin din nila yung kaya rin naman sa budget not unless mga scholar yan ng mga malalaki ding school o ng mga malalaking organization talagang maka-avail yan sila ng mga matataas na university. Oo, so tama ay salut for that very good observation. Mao lagi ma'am sa among observation, nakaingon mi nga mas sayang ang gihimo sa oportunidad nga gihatag sa gobyerno labi na sa mga kabukiran o sa mga kuan nga dili nila ma pagkahuman sa kuan, masayang ba? Kay yes. Mao lagi na dili lagi pag-abot dito sa seleksyon o sa mga pagkuan ay daghan man gyud natural nga na daghan kaagi dili nga nag-apply pila ka tawo sila. Alcansig yung, ako nakikita alcansig yung IP. Generalmente taon to sa mga tinabang na pero at least nga wag yapon may mga kung kaya wala may mawala mo sa among pagka-tribo niya na ang importante. Mauna, mangita na lang puglain sa panginabuhian. Kaya nga, Gokom, talagang it's very vital that you really have your own fund para dyan sa iyong kanti. Para ikaw na muhimong livelihood, ikaw muhimong eskwelahan, diya, dyan na college, ano, bitaw, no? Very ideal. Yun sana ang maganda. Oo. Anaunta, ma'am, pero sa pagkakarumurag, pamimula umana. Kay, oo, too good to be true. Sa, gawa sa inyong mga pandemic karon nami kaugalingong pagdumala di ba nakita natay pagwan pagdumala pero wala na mo mabati nga di ko ang nga kaugaling dumala sa butang tanay mga crypto ana may mga contractor ya dili halos so dili kita to ma tanaw ba nga kung kita ay magdumala dili pa na para na mo nga nangandoy mga kami mo dumala so amo pun tanaw nga di pa sila musalig ana ba. Yeah. Pero, at least, pun sa umaabot. Yeah, it's really a form of discrimination na parang walang tiwala, basta IP ang magdala. Yes, na, you know, kaibisan sa pag-implement sa project.
bisan pag implement sa project, anay conductor dili mo ang amo intawon dito, bisan ganing mingon nga dapat electrical pa na sa hay, dili kami panginahon sa mga conductor ba ano na isa pa. Pero wala gyapon ni wala ding paglaman na makita ra gyapon na sa atong gobyerno, kaya ako man na obserbahan pud nga kanunay pud sila ga nagtuki ba. Ang problema lang usahay, di pud ni mo tugan sa insakto, di pud na mo klaro. Okay. Yes. Kung mulitok good mi nga labi na sa mga political nga dalhon mi, mulitok mi nga mo na proyekto kami dili gid mi mulitok nga ug na mo klaro kay kami masala kay usahay man gud ang political bisan sa pa nangang pasalig ba. O sige, kamo diha tanan natay proyekto. Ano yung pag-abot sa sunod tuig, sunod next year, dili lang gyapon mo abot. Kami may mahimong bakakon, kami may ga-istorya dito sa mong katawahan. Manang dili, din mo nang, usan na nila lang gitanaw, dili na mayo si Gupong Inana, kay dili na sa corporate to, ano, manay, sa discrimination ba? Sa pag-dumana. Ay, ramdam na ramdam kita. Totoo yan. Kasi mayroon ng mga project minsan na plano, pinasa. Tapos sasabihin nyo nga naman sa grupo nyo, tapos hindi mo alam budget o wala ba. Oo, yun so, talaga. Mani problema na. Kaya, unya, okuan, kaya gusto nyo lang nga ipa-announce yun, no? Oo. Kumbaga, dili mo na gusto. Kamu ang matagtad sa tao, ana. Okay, kung clever ang imuhang mga ordinaryong membro, ikaw, may salaon. Kaya gusto nyo o bakak. Yes. Kumani mo gili kayan. Pero wala nila masabti na mo. Eh kultura gina nga ang among puhaon gid ang pagkabaka kung dili gid niya na gusto. Correct, correct. Abi nimo gukom di man sa naghinambog ta no. Kato bitaw na grand ko as senator katong 2019 election. Ako jutong gisulti sa ilaha sa media nga kinahanglan sa mga development ipauna jud ang ipralo. Ipauna jud ni mga panuman. Kay sakto man kagukom nga ang kultura nagalatay jud na siya sa mga panuman. Kay kung dili na ta manuman, unsa pa may kalainan nato sa mga lain nga tao nga maumay kinabuhi jud sa ipralo ang panuman. So mao na siya walay development na wala jud mga panuman. Kaya nananawagan po kami, ito gukom no, gawin natin to siya na venue para manawagan tayo sa mga kontraktor na gumagawa sa ancestral domain, no? Sa lahat po ng mga binigyan ng authority ng ating mga lokal na panggobyerno like the LGU. Na itong panawagan ni Gukom, sinasabi niya na dapat ang mga kontraktor dumaan sa mga panuman o ritual ng tribo. O minsan hindi niyo na daw po pinapakinggan. Diretso na lang kayo na nagko-construct, mandadala ng mga kung ano diyan ang mga ekwepo. Pero sa totoo lang mga kababayan, sa kung tutuusin, pwede kayong masala niyan ng mga tribo kung hindi kayo mag-undergo ng customary law ng tribo. Kasi sagrado ang lupa sa mga katutubo. So sa tribo nga, hindi sila nagtatanim ng palay, hindi sila nagtatanim ng corn, nang wala silang ritual. Sa pag-harvest nila, mag-ritual pa sila. Eh kayo na mga kontraktor, pagkalaki-laki, milyon-milyon na pondo ang binubuhos ng gobyerno sa inyo para gawan nyo ng infrastructure ang area ng mga domain. Isa lang na pinaka-basic ang hinihiling ng mga katutubo na bago kayo mag-develop sa ancestral domain, you undergo the customary law, which is the ritual. Yan po ang pinapa-ano ni Gukom. Kasi isa po yung pamamaraan nang pag-iway no, yung hindi kayo madisgrasya, i-ask kayo ng permission sa may-ari ng lupa, yung mga goddess ng lupa, god ng lupa, mga ganun. Ganyan po ang kultura ng tribo. Yan po ang pinopoint ngayon ni Gukom. Kaya Gukom, natutuwa ako sa'yo kasi very straightforward ka magsalita. Kasi itong mga issue na to, kahit maliit, pero malaki sa atin. Di ba? Yes. Tino na ma'am, kay ako nakasinati, di ko anang sa contractor. Kay ako nang gani, nagpadala ko o resolusyon o sulat diha sa LGO na
kanang wala nila irespeto katong gihimo nga farm to market road paingon sa among dumin. Pero wala nila ilang gididma kay ang gitubag ng hinuntod ko nga imbis kay nanay proyekto gibabagan pa wala ni magbabag kay nakabalo mi ka kanang inyong giagian ay mga espirituhanon diha namuyo kadi inyo makita kami ay nagtuo ni ana mao na nga gusto mi nga naay insakto nga kuan pagpananghid pero wala nila himo ah. So karon nasinati na mo nga mukalit pag mga madisgrasya lagi ko na nagi nga disgrasya. So kami maapil mig hadlok kay pagman may gani kay naiway ang among mga kadugo ang kasagaran ng disgrasya kun katong dili na mo mga katribo. Pero wala gyud ta may manang usa diha nga basihan na mo nga dili gyud unta pud sila magpataka bisan sa kadakpo ang ilang pito kung dili masunod. Yes, that's wonderful. Totoo, tama talaga mahimo, yan sinabi ni Guba. Mahimo nga ang mga dalan nga ilang giguba. Mahimo nga na nagpuyo diha ng mga espirituhan nga dili na ito makita. Okay. Para magod tag atong tanahan ni suma sa mong katigulangan gid butangan ra man tag kurtina para nga di makita nay. No? So sato pa ang butangan na tag kurtina. Eh, asa ta dapit asa pud ni asa pud ang katawhan. So mahimo nga makasala. Ako ginang gipanawagan nila pero sa sunod wala na pud siya nagritual na gid sila. Kaya di magiging kumusugot bisag ngayon ko nga adili ako'y kapitan pero dili ko wala mo sugot basta maminaw lang sila. Yes. Actually, gukom diri dapit sa bukid no na ay IPMR diri nga nagikuan lagi ang ilang area. Abi nimo ang gibuhat jud niya. Ay wala niya pasod lang mga equipo. Kay wala lagi mo undergo ana ba. Nangisog pud siya. Unsa man namo ang development kung dili mo mo tuo sa mo apod nga pagtuo. Ana pud siya. Oh, mo na mo kay unsa na mo ang tanaw na ang mga proyekto kung ang kultura mawala. So dili na lang ganahan. Mm-hmm. So, nag-protect ni sa amo ang kultura nga dili mawala. Yes. At the same time nagadili pud ta gusto na magabaan ta kay ano ang number one. Ang importante, mutuo sila sa dili basta gigisol tinato. O ato kuan nga manuman. Kung dili sila manuman, ila na nang kargo. Mao man na diha. Nalipay ko gukom sa imuhang mga kuan karon kay this is very educational especially to the local government units of the different municipalities throughout the Philippines na may mga indigenous people kay kining imong gi-issue karon gukom dili tanan dato gusto ana magsibya unang-una usahay wala na sad sila sa kultura no nya usahay pud ang leader nga nalipay kay na ay project pero wala na mo musubay sa kultura. So kanang yes, imo nalipay ko ana. Very straightforward jud ang imong observation. Actually ma'am, ako nang gihatag nga observation kay naa po koy dokumentasyon ni ana. Ah, wonderful. Wala ko mahadlok nga kun kay ko makig istorya sila, ako man silang atubangon pinagi sa kultura. Yes. So at least nga pagkangan nga kun kanang unsa kon pag sabot kung ang dili mapaabot sa LGU unsa paghiusa kung dili mapaabot sa LGU ang mga problema kay atong makita nga usahay mura og pictorial lang ang ilang panaghiusa ang gihimo nga paghiusa pero dili tinuod sa ilalom sa kinabuhi wala kay ila lang gi hulagway nga mauna pero wala na siya kay wala magagikan dito sa ground. Yes. That's definitely dato. The purpose why there is an indigenous people's mandatory representative. Yes. Mandatory tungod kay gimandatory jud sa mga ninuno ang pagsubay sa balaod sa customary law labi na ang panuman. Muna hindi nila masabtan usahay ba pagtuo nila nga mandatory nga na ay tao. Pero actually gibutang ang tao kay aron ang panuman subayon. Yes, yes. So. Mm-hmm, diba? Wonderful. So, how about that gukom sa mga kwan atong mga women organization diha? Actually, murag wala kayo mahanay kay sa pagsunod sa pag-ugihanay sa mga women's organization, kinahanglan magina sa mga pundo. Mm-hmm. Kaya ang kasagaraan sa gitukod nga organisasyon sa mga kababayenan, gobernador man.
So naman sa barangay. Pero sa IP, nakikistorya na ko ana sa NCIP, pero maligin na siya ang kundupod. So, mas kami willing may nga among i-organize ang mga women's ka naman po may mga babagkababayan ay nga kanang interesado po sa mga pagtabang sa tribo ng mga mapalahutay o mapabarog. So, siguro basin o mapangitaan pa na siya o pamaagi. Huwag na po yung maka ano mo, parehas ninyo karon ng mga nasa taas-taas ng mga kahimtang di siguro basin kung makapaabot kun o matabangan mi ana. Ayun kayo ang pag-organisar kay aman mi kultura. Yes. Actually gukom ang atong gobyerno karon daghan kayong fund for ingana ang mga women organization like TESDA o kining Department of Trade and Industry. Actually, karong adlaw ang Department of Trade and Industry naghatag sa akong grupo og mga bids. So karon na diri sa gawas karon nagabid works jud mi kami pareho ani. So gitagaan ang atong grupo diri og daghan kaayo na mga bids lain-lain nga color. Oo, muna ako jud nang i-suggest sa imo ha. Nga magdala mo sa DTI og mga sample sa inyong mga binuhat. Kay mo ni akong gibuhat diri. Pareho ani da guko mo kini nga ani. Oh. Sa kwintas na. Nakapamalit na mi ana. Oo. So, mo na siya ang DTI karon hatag dili loan. Gihatag ang mga bids, kinarton nga bids. Muna nga ang mga grupo na ko. Sige, buhat. Pero lagi man manalagi, dili maningon og pag dili ngayon og panaway, kundi realidad lang ba nga. Sige, go ahead. Actually, nakabalo ko nga na dahang funding sa mga programa nga mga opportunity sa gikan sa gobyerno. Pero usahay naman ko yung mga, na yung mga checklist ba? Na yung mga tanaw-tanaw nga tawag-tawag. Kami yung mga listahan, mao ba ni ato ang tagaan ani, ana marug na yung mga dili kayo ma-explicar ba nga selected na yung mga napagyoy mo dictate sa kuan nga kanila mga grupo ang may tagae manang manay si Basil ba manang among mawala ra gina siya kadugayan siguro. Kwan, kana sigurong ginaminimo ta agukom kana accredited. Oh, kumbaga na lang mga na yung mga organization. Siguro na. Accredited ra nila. So ang makasabot ko ana sa imo dato kay ngano, sakto man pud ang imong obserbasyon. Kay kung dili lagi ka pirming makit-an aning DTI nga nagahimo mo ana, murag dili ka matagaan og unsay ngalan ani kanang atensyon. O mo na ingon ako gani nga dad-add jud ang mga product ninyo ipakita jud nga nagabuhat mo ana. Kay diri sa experience ako diri gokom ha karon. Kinarton jud ning mga bids na ako diri karon. Nga ginabuhat ani mga kabataan karon. So siguro okay, nami mga yun na nga mga bids gi training pero wala lagi maka kay pagkahurot sa ko ana undang pod. Wala na lang po sila mamaligya. Then dili pa po kayo haniti ba mo tong amot na bisan ako mo kang pagkog kulang pa ni gamay di kulang po sa panahon ba sa pagtraining. Yes, kaya nga dapat talaga yung management din and then yung flow to be sustainable. Oo, dapat talaga meron din tayong management na. Naintindihan ko naman po kasi syempre hindi naman lagi-lagi ang gobyerno nagbibigay. Oo. Yes. So dapat kagaya nito ang gusto ng DTI dito, pag nabigyan ka ng bids gawin mo, ibenta mo. Tapos mag-rolling ng imong income. Doon na. So ibig sabihin marunong ka na magpa-rolling ng income kay na naman gokom karon mga negosyo center. Nanagani ihatod. Oo, di ba? So ani na lang siguro, ma'am. Aron ma kung unsa man ang mga discrimination jud aside from hindi li kinaila ang kaning mga panuma nato no unsa pa ilain nga discrimination nga na experience nimo. Sorry ma'am, ang
amo gyung makita sa mga discrimination sa among pagdumala, no? Pananita na mong ang mga discrimination kinirma mura o nagid nagsumikad sa mga ubang political leader man. Dili na may paminawon ba kay labi na og dili ka taudaan, dili ka mailhan, mabisan nara kaya sa teritoryo kung naka kay mga pamagi kung kuan dili ka mura og mura dili ibaliwala nila ba dili nila ilhon. Siguro so hantud nga ang mahitabo kung dili ka mo sanong bigla na lang naanay organisasyon nga mo gihimo nga dili na ikaw ang leader bisag ikaw ra na diha sa kanang-kanang supplanting sa mga elder nga supplanting wala gani ka mismo nahibaw nga ikaw mo ikara ang leader diha dili na di ikaw mo nalista kay dito na ang pagpatawag dili na ikaw ipatawag. Ah, supplanting sa mga elder. Yes, bypass na. Ikaw nga elder. Oh, kung ikaw nga elder nga dili ka mo sanong, maghimo man sila og laing grupo. Wala na nila tanawa kung kultura ba to. Wala na nila tanawa kung unsay proseso sa pagunit sa maong katungdanan. Kung katupong midawat, wala na po doon siya magtanaw nga insakto ba ang iyong pagdawat. At least na iyan ang midawat. Wala sa pula. Kaya na'y proseso sa pagpuli ni mo kay namang ginagunang leader, na'y proseso ano, na mo. Kung taon ni mo kay kung nagpatakara ka o dawat na wala'y proseso, pwede ka sa laon. Pero ang problema kay ang sala, ilapang mura pag matawag ka nga, gidiscriminate ka nila kay wala ka nila ilhan sa uban. So, wala, wala. Yeah, ang pero naningkamot mi nga kana siya nga mga pag-discriminate sa mga kwan nga mapahanay na muna sa aning mga leader karon nga di pasunod gid sa kultura. Kaya madili mi makapasalig sa mga nahimong leader nga wala masunod sa kultura nga pagbutang diya. Ang makapasalig mi nga mubarog yun katong mga leader nga ningpasa hindawat sa katungdanan nga nasunod ang kultura. Correct. Dapat seniority at saka dapat principle based kanang naajoy basehanan ng paglingkod. Actually, ang seniority og origin ni mga kwan usa na siya kabasihan sa yes. Pamilya diha sa teritoryo. Yes. Dili kay katong tagalain dito, mulay mo puli kay maayo. Yes, yes. Walay bas-bas, kumbaga walay blessing ang imong paglingkod. Pagdili ka ni Agi Ana nga proseso. Okay, dato. So, murag daghan-daghan naman tang nahisgutan, Gukom. Unsa may lain pa ni mga maanga aktibidades dihang dapitan na gusto ni mo isibya o ipahibalo. And then, mensahe ni mo alang sa katawhan. So, kana na lang siguro, ma'am, kay mura kung ato itong palaluman, pwede naman itong daghana. So, ang ako lang minsahe sa katawhang tribu, Subanin, labi na dili sa amo ang teritory sa Ginsalugan, Subanin. Naunta, tinuod na nga mapabalik na mo ang tinuod na kultura nga gibilin sa mong mga katigulangan. Mga maprotektahan na mo ang mga pamalaod, dili kinopya nga pamalaod kung dili nagagikan sa among kultura. Or na ako pangyo sa ako ipabot sa katawang tribo. Dili sila mag-angkon-angkon nga leader kung wala sila makasunod sa kultura kay masamot o kahugaw ang pagdumala sa tribo. Lagi no. Kana lang siguro ma'am sa basin sa sunod na pod unsa na pay akong ipaabot ka tabang kung kay among akong tanaw sa observation pod sa imo. Siguro mayon lang po ko karon pa bukan ako nakit-it kay sige man po kudyas ka amulan. Okay. Na yung mga sa IPED, sige ko din ha. Na mga tawag-tawag sa Labaw. Ana. So, ako lagi may representative man lagi. So, ako gi padala. So, muna. Masugot po kong gasto kong kaugalingon. So, salamat kayo sa imuhang pag-kuan sa ako. Nga, dugay-dugay lamang panahon ni mo kong ihulat. So, at least nga naapod ko eh. At least nga, nagpasalamat po ko aning ka-Bible ni mo kay usap po niya ka
ako si po yung nag-follow na ani nga maka decidido po siya mo palapad sa mo ang kultura o pinulungan. Yes, yes, understood. Magaling si Glenn. Ang swerte-swerte niyo po nandiyan si Glenn. Magaling si Glenn. Makakatulong talaga sa inyo si Glenn. Okay. So, Gokom, sa ngalan po sa Tribal Government of the Philippines, nagapasalamat po ako sa imong mahinungdanon na pagdawat sa atong invitation. Aron usab makasibya ka sa Subanon na Katilingban o sa Katibukan, sa Tibok, Pilipinas. Kay aron po masinati ang laing tribo sa mga giagian sa imuhang tribo o sa imuha po na mga pagpamahala. So, on behalf of the National Commission for Culture and the Arts, ladies and gentlemen, pasalamatan po natin si Gokom Eddie na galing pa sa Subanon Tribe ng Misamis. Again, Gokom, thank you so much and mabuhay po kayo. Okay, salamat po kayo ma'am sa imong pagkuan sa ako. So, chief, holder leader sa Oroquieta City. So, ako usab na kanang na ang gikalipay sa imong pagkihinabi ka na ko. Salamat kayo. Okay. Mabuhay, mabuhay. Thank you so much, National Commission for Culture and the Arts and Tribal Government of the Philippines.